Mga minahal kong kaigsuunan, may hapon ka na tanan. Ni ata rin napitas panimalay sa usa ka pasyente, mga minahal kong kaigsuunan. Nga a certain Frederick Kulango Mi. Na ate rin napita mga kaigsuunan kay lagi atong ipaklaro kini sa katawhan, atong ipaklaro sa pamilya mismo o sa katawhan karong nakapaminaw. Noong panahon na mga kaigsuunan, si Frederick Mi, kung Kulango Mi, kung Kukoy, andam o tagana, mubulgar sa kamatuuran, kay lagi sa iyang giingon, doon na sa problema sa iyang kinabuhi, health labaw sa ngatanan, doon na sa cancer sa lungs, mga kaigsuunan. Siyempre naman, sa kalibog sa panghuna-huna sa pamilya, sa iyang kaugalingong panghuna-huna, parang sa akong giingon sa unahan, ang tao makasala manggayod. Makasala mga minahal kong kaigsuunan o parang maubos-ubos ang iyang mga sala. Motong voluntary siyang nawagan kanako, pinaagi ni programahang Ratsada. Nga muanhi ako diri napitas iyang panimalay aron ihang masugid ang kinatibuk ang panghitabo sa iyang kinabuhi ug panghitabo sa kinatibuk-an mga minahal kong kaigsuunan, labi na sa problema sa droga mga kaigsuunan nga naa sa ato ang dakbayan ug sa kinatibuk ang Pilipinas. Nining puntuha ato ang himumaton si Kukoy kong Frederick Kulango Mi. Sir Kukoy, mayong udto. Mayong udto, sir. Okay. Kumusta kinabuhing naingon ani karon? Kuan, medyo apiki. Medyo apiki. So, sa imuhang panghuna-huna nga imong gipatawag si Mr. Ratsada kay lagi gusto kang mahibaw-an sa kinabag-an ug unsay estado nga kinabuhi nimo gyud mismo gikan sa pagsugod kay lagi sa atong giingon naapo kitay makasala sad kita. Sir Kukoy, tinuod ba ang istorya sa informante nga usapog ka nga naay sala kahimtang sa ginadili nga droga? Kuan, salagayot ko. Anang butanga. So imong iamin karon nga namaligya pug kag ginadili nga droga diri sa tuang dakbayan. So kanang puntuha, Sir Kukoy, parang sa imong mga panguna-huna kay mahadlok ka nga basin pa man kay mga anak nga makasunod sa imuhang pangita, usa nga imuhang gipaanhi karon mo ang papangay pasaylo sa kinabag-ang duot sa katawhan sa ato ang dakbayan mismo. Willing ka bang mangay pasaylo sa katawhan? Willing. Kay di ko gusto sunod akong kuan kinabuhi. Dili ka gustong na imong sunod sa imuhang kinabuhi, espesyali sa imong pamilya? Takog kayok kuan mawang may mang no kung unsay sayop ngayon kuan pot ang tabangan ko sa kuan yang akong sinalikan. Nahimo kang sinaligan diri mismo sa ginadili nga droga? Kinsa may original ana di sagikan ang imuha? Gikan sa Manila. Gikan sa Manila, sa Muntinlupa. Kinsay usa nga holder na kinsay nagbaligya ana mismo nagpabaligya nimo? Daghan. Sa ditong napita kinsay imuhang direct nga makontak? Direct contact. Nako. Si kuan Ampang. Si Ampang. Kung unsay tinuod nga ngalan ni Ampang? Herbert Kulango. Okay. Nibiya nakaani ini Sir Kukoy ni ining kahimtang karong mga panahon na wala nakaana?
Wala na ako. Ana? Gibasulan ba nimo ang tanan? Gibasulan nimo. Ibasulan. Okay. So nining panahon na karon kinsa may kontak na por ni Ampang diri sa ato ang dakbayan? Kang Kuan. Ka Joel. Joel Kulangko. Joel Kulanggo ang ilahang kontak karon. Pag human ni Joel asa ipaingon ang butang. Wala ko ka malo kon asa padulong. So meaning ba ang wakan hibalaan og asa paingon pero nakabalo kag kinsay gagunit sa halin ning panahon na? Si Kuan. Waway. Si Waway. Kinsa pa? Si Onyol. Si Unyol. Unsa ka tinuod, apil ba ni ini ang anak ni Mayor Aldong? Apil na. Kay daghan man ang Kuan. Daghan man ang pagka Kuan na. Automatic na siya. Automatic na siya ang maghandol sa duga sino ba? Okay, ang nasayo ni ining tanan ang ulo ni anak karon sa dakbayan mao si Mayor Nuba mo. Moy pasabot si Vice Mayor Nuba. Kay siya man jud ang Kuan. Ang nai-contact nito. Siya ang naikontak dito ni Ampang. So aktibo ba kana karong panahon na Sir Kokoy? Aktibo. Kinsa pay lain gawas anang naa. Kining lain nga kuyog ni Mayor Aldo nga iyang mga bata-bata kinsay na ilahan nimong gagunit ana? Artem nga Salas? Kinsa pa? Tapos Toto Bunjing. Tutok Bunjing. Kinsa pa gyud? Kining iyang driver? Palito. Kinsa to? Si Palito. Si Palito usapod ana. Sa imuhang panghuna-huna Sir Kukoy nga gibuhian nimo gibulgar nimo ang kamatuoran. Sa panghuna-huna nimo sa imong panglawas naluag ba dihang lapita? Haluwag yun. Kay dako kayog impact nga dili ko makasulod sa Kuan. Dautan nga hinani. So gilisdan ka sa imong kahimtang karon nga nagsakit ka. So ang imong huna-huna karon, ang imong panawagan karon nga mabag-o ang kinatibuk-an. Kana sabuna. Okay, unsa pay panawagan nimo sa uban? Kung naa kay panawagan Sir Kukoy pwede pod. Sa imuhang inahan mismo. Sa akong inahan. Wala may Kuan. Wala may tarong pareya. Hanay dere. Nga balay. Akong ngiyatuan dito. Wala man. Ni Kuan. Ni Kuan sa akuha. Wala mitabang sa imuha. Ang intabang nimo sa imuhang mga panghitabo ni hiyo na imo na ba kining gisandig sa Ginoo Sir Kokoy? Imo na ba kining gisalig ang imuhang kahimtang karon sa Ginoo? Salig lang. Nakaw kay waman ko'y mahimo. Mura na. Okay, mga minahal kong kaigsuunan, gibuhian ni Sir Kokoy ang maong statement nga sumala pa niya gikan ni Ampang ang maong mga butang kung Kulanggo, and then direct kini ni Joel Kulanggo, and then ang ulo din na pitas dakbayan sa Usamis mao kuno si Mayor Nuba Princess Paruhinog Itsabi sumala pa ni Sir Kokoy.
ug involved niini mga kaigsuonan si Tuto Bonjing, sumala pa niya si Palito, si Artim Salas, ug ingon man mga minahal kong kaigsuonan si Unyol, si Waway, mao kini karon ang dula diri napita sa ato ang dakbayan. Ug sumala pa niya dili sa gusto sa iyahang kalisod karon nga hiaguman, dili sa gusto nga masunod sa iyahang pamilya kung sa iyahang mga anak. Mao na nga gipatawag ta niya aron ug unsa man ang mahitabo kay lagi ang tao kwaon manggayod sa Ginoo. Andam na siya og tagana mga minahal kong kaigsuonan ug kining ubos ninyo nga amigo Cosme. Andam mo tago sa maong tip kung gikinahanglan pwede kong ibulgar kung apion man sa maong grupo ang pamilya ni Sir Kukoy uban sa iyang asawa nga si Anali Burlaos May uban sa iyang mga anak. Andam utagana mo sakripisyo kini inyong ubos nga sulugoon Cosme Diaz Maestrado ug sa ngalan sa tibuok pamilya ni Sir Kukoy May ug ni Anali May, dinis akong nahimutangan sa panimalay ni Sir Kukoy. Ngayon na lang kaninyo daghang salamat and God bless. I love you Osamis nun. God bless Misamis Occidental ug mabuhay bayanihon ang gibuhat ni Sir Kukoy Kulang Gumi. Salamat ug mayong hapon kanaton tanan mga minahal kong kaigsuonan. Mga minahal kong kaigsuonan, doon na lang ko'y nalimtan gamay ug unsang adlaw karon adlawng Bernes, April 10, 2015 at 12:55 sa hapon ni Atadaling Dapita usbon ko mga minahal kong kaigsuonan. Doon na gustong ipahaom si Kukoy kung Sir Kukoy. Doon na siya gustong iistorya nga ang kahimtang sa tanan-tanan ng mga panghitabo sa iyang kinabuhi walay labot ang iyang pinalanggang asawa nga si Anali Burlaos May. Sa imong giingon Sir Kukoy, imuhang pangayoon sa taas sa ato ang labang makagagahom og ingon man sa kinatibok ang katawan nga unta mapasaylo kas imong mga sala nga nabuhat. Mga yukok pasaylo Sa Ginoo labaw sa kay sa Ginoo sa mga tao. labaw sa tanan ang Ginoo ramangyot mo'y kuhan Labaw sa nga tanan. labaw sa tanan wanay lain pa. Sige Sir Kukoy, salamat sa higayon imuhang gihatag ni Mr. Atsada. Salamat mga minahal kong kaigsuonan.